Subay sa pagdeklarar sa nationwide public health emergency, gisugdan na pagpatuman sa Talisay City Hall ang ubang mga buhatan sa syudad ang 4-day work week isip precautionary measures sa COVID-19. Si Lian Singkulan sa report. Sugod karong adlaw na patuman na sa Talisay City Hall ang 4-day work week sa mga empleyado ang maong lakang in compliance sa Memorandum Circular 7 Series of 2020 nga gi-issue sa Civil Service Commission. Apan giklaro ni Mayor Samsam Gulyas nga bukas gihapon ang mga opisina sa syudad, Lunes hangtod sa Biyernes, kay ang mga kawani may nag-adjust sa ilang working schedule nga may napu ka oras kada adlaw. Tumungog tinguha ng gyud nato is that naa sila one day extra na magpalayo sa kanang makadistance sila na moatubang og tawo. They will be working 10 hours for 4 days. Usa sa mga nalakip sa 4-day work week ang JO personnel nga si J.R. Falls. Ang iyang schedule pagsulod sa trabaho matag Lunes, Martes, Miyerkules ug Biyernes na. Uyon ra niini si Jeya kay makapahuway siya og 3 ka adlaw sa usa ka semana. O para dili mawad og tawo sa ang CR. Kay og mahurot mi wala na sa tao ang CR, so importante man ang CR. So kinahanglan ato yung musunod lagi ta sa head kay mo may ilang gihatag nga schedule. Apan walay labot ang mga opisina sa mga nanarbaho isip frontliners sama sa City Health Office, DSWD, City Disaster, Traffic ug ubang susamang departamento. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bistak.